Ipahayag sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang kooperasyon sa katawhan alang sa citywide full-scale earthquake and tsunami shakeout drill karong Biyernes. Ano yung report ni John D. Esteban? Kini ang madungog karong Biyernes, July 26 sa Davao City alang sa ikaupat nga Davao City-wide full-scale earthquake and tsunami shakeout drill. Sumala sa CDRRMO, kapin 5,000 ang laumang musalmot sa drill. Magsugod kini alas 9 sa buntag sa kunuhay pag-igo sa kusog galinog. Dayon alas 9:05 i-activate ang early warning system. Diin patingugon ang mga siren nga maoy timailhan nga kunuhay dunay paabotay nga tsunami ug kinahanglan moadto na sa luwas nga area. Dinhi masayran kung unsa ang mga angay himuon atol sa maong katalagman. Ipatingog pod namo ang tanan siren sa Davao City katong ato ang citywide siren. So again, reminders everyone, di lang ta magpanik. Drill lang ni siya 9:05 magsugod na og tingog ang atong siren for tsunami evacuation. Musalmot sa maong drill ang mga government agency, mga barangay, ingon man ang mga pribadong establishmento. Gawas sa masukod ang kaandam sa katawhan sa kusog nga pagtayog nga posibleng magresulta sa tsunami, buot usab makita kung hangtod kanus ang makahatag og serbisyo sa katawhan ng mga government office. Ingon man, aron masukod ang emergency response sa mga rescuer sa dakbayan. Kinahanglan matud pa nga pangandaman ang maong katalagman, ilabi pa nga dili matagna kung kanus a kini moigo. Ning earthquake and tsunami, it's a matter of when. It's a matter of when ni siya. Munang samua, inani ang mong level of preparations, inani kadako nga incident. Kay if you look at sa drill pa lang, ani ka massive ang impact, how much more sa, God forbid, sa tinuod. Kay ano gid siya? One of the worst case scenarios ganang earthquake niya sundan ng tsunami. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.